Karon ni ang laing sumpay nga atong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. This is the place, babe. Perfect. You get it right, babe. And how about sa design sa ipatukod ni mong kananan? Ready na ba niyo mo ipakita na ako? Of course. Ako pa. And I'm sure nga, imo gining magustuhan. Come on. Arita sa landong. Kaya ako na ipakita ni mo ang design nga ako mismo. Ang nag-drawing ni ini. Nemya? Babe, wait! Nemya! Ay! Sorry. Abi na ko ikaw nga akong friend. I'm sorry. It's okay. Noon sa mga akong pananaw. It's okay. No one is perfect. Ulos ta masayop. Nahitabo lang nga giduaan ka sa imong mga mata. Forget it. Dali na. Aron makita na nga akong gidrawing. Come on. Nindot dida, the Three Musketeers. Usa? Mao ni kita ron. Walang iwanan na. Kita lang gyud magbarkada ha. Kay kun walay mo si Mang makasabot naman ta. Lihay ta sa uban dinhi sa school nga way ayo aron di ta mapakan. Sikihan baya tagpahinumdum ni nanay nga dili kita magbinuang sa tong pag-eskwela tong Pinchi. Bitaw, mao sa naisulti pirmi sa akong lula. Mami ug daddy. Gusto nila nga magtarong gyud kog school. Kay di sila gusto nga maiwit ko sa uban. Unsa dayon mo ko ano ni college Kyle? Gusto ko magdoktor. Nya, gusto sa ko mag-abogado. Hala no. Sikta maayo ka. Pero parehas sa di mo gusto si Penchi mag-lawyer kay iyang tabangan ang mga gidaog-daog nga mga pupre. No, priya dami ni Migo Binti. Mamasan na akong gusto kay tuoy kayo mga pobre kung pirmi lang daog-daogon sa mga datoy. Ikaw, Toms, at sa maday mong kwaon, inigkabig ni mo. Magpulis ko kay hotdon gid la kong takop ang maluyupay og shabu. Samutang mamalikya ay gid og shabu. Suga ni mo sa. Di ka madlok. Di, yun. Hala! Time na. Time na! Yes! Dalita! We have so many things in common, good babe, no? Tagsara gid kay mahitabo nga magkasukwahe nga atong gusto. Pareho sa ning dapit nga imong napili nga mo itukuran sa gidamgo nimong kananan. Love ka na ko ang dapit. Then, comes this design sa gusto nimong tukuran nga kananan. I really love it. Perfect. Nindot kaayo, hayahay. Di na kami sila mag-usik pag akong kwarta kay simple na gid kaayo. But, elegant. Oh, my dear. Murag ako nang napanglantawan nga mo click yun yung imong giplano. Basta, ikaw kayo mangunay sa pagdumani, di ba? Mauninias ko na una, babe. I'm sure nga, ani ko din yung malingaw. So, what's next? Ang pagbarog dahil na ini. What I mean is, ang pagtukod, ang pagpabarog. Kay excited. Yo, as usual, ikaw lang gihapon una ang mukha sa duha ka mga bata sa eskwelahan, ha? Kay napakoy daghang atiman yun gud importante pagid kaayo. Promise,
Mamawi ako next time. Na ang mga bata, ha? Kay ba ko, kaya kayo ni mo ang pagpasabot sa mga bata, Tiyo. Ay, kabala ka na, Nimya. Ako rin may baw. Pero, paminawa ko ha. Pag-amping kanunay sa imong lakaw o sa imong pag-drive, hinahinay lang yun. Salamat sa kanunay mong pagpahinomdom, Tiyo. Laomi nga, ako ganing tumanon. Buhaton ko kinapirmi tungod kay di ko gusto nga masakitan na sad ang mga bata. Ngam na biktima sa bating kapalaran sa unang mga adlaw. May katungod nga malipay si Benji o si Tumbi. Wanna go with me? Asa man? May makigmeet na kong friend nga doon ay i-discuss about kung unsa ang kaning magkuha og supply. Alang sa mga seafoods nga ato unyang kinahanglanon. Actually, sa unang mga adlaw, so pa ko mabalik sa imong kiliran. Pero miming mag-meet ini niya. Ug malingaw kay ko sa gi-brought up niya nako nga idea nga magpalit mig fishing boat. Unya ipadana mo sa usa ka grupo nga kasaligan kayo sa panagat. Kay lagi mag-partner mi ini nga atong naistoryahan nga negosyo. Pero kalit mang nausab ang iyang tumong kay nakasawa maghilason sad. Maong ako lang kuno iyang tabangan o giyahan kung kinsay akong duolon nga supplier nga fair o maayo batasan. Maayo kun mo ka na. At least dili ka magpataka o mahimo na niya hinukang biktimas mga taong maro. Iyang gipagarbo na ko ang pagka-relihiyoso sa maong supplier, babe. Good. Pero babe, pwede dili lang una ko mo uban ron. Ikapoy kit ko. O gusto ko mo pahaway. Okay. Ako na lang. Kay inighuman ako kuha ni Kyle gikan sa school, mudritso ko. Okay. Sige, ihatod lang sa ako sa bahay. No. Ayaw na lang di ay. Aron dili ka na malangan pa sa mong lakaw. Magtaksi na lang ko paingon sa bahay. Kaya nagmusugot ko. Ha? Sorry, pero di ko gusto mo kumpiyansa. Lisod na rin panahon na. Nagkadaghan na ang mga tao nga mga mayuntang mga danghag. Maong ihatod tagyo ka. Kay gusto na ko masiguro nga safety kang muabot sa bahay. I love you more for that, babe. Mwah! Tana. Kuya? Hello ka? Padung sa usa ka importanteng meeting with a friend. Ganun man unta? Aso ka human sa iyong meeting? Magkuha ko ni Kyle sa school. Gikan pa mo kong naghatod ni Carla sa bahay. Gano? Unsa may problema? Ay, wagod. Problema ba? Gusto lang to ko magig-uban ni mo aron nga magigtabi. Ingon gani anang imong isulti. I know. Nga na ay nagpaluyong problema ana. So, ingon na lang ini. Human ko mahatod ang among anak, ang bata. Dito sa bahay, magkita ta. Or ani na lang. Human sa kong meeting, kuwaon ta ka. Aron magkuyog na pagkuha ni Kyle. Then, adto lang ta sa bahay. Unsa man? Okay. Mayon tag sinanay ami kuha nato karon atino. Kay gusto na ba siya makakita og makailan ni Kyle? Bitaw tinuod sa? Nganong gusto man siyang makakita nako kay ako man gingnan ni ate nga butan ko. Gusto tingali si nanay nga mo tan-aw ni mo kay iyang tan-awon kung tinuod bang among giingon nga buutan ka. Dili man gud gusto si nanay nga makikamigo mi og maldito gud. Mao, dili masyagid mi makigamikog maldito kay bad man na. Uy,
Hasta bitaw si Lola. Sige sa dugungon ako nga. Likayan yun ako mga badlungon. Aron di san magguba akong pag-school. Unya, sige na, tagtabi ini. Tingalik na si nanay sa kawas. Tanam mo, uy. Aray. Hoy, gano ka, oy. Ay, magkuha man ako sa mga bata, pero sakit ganing tiyan ako. Kay inalas na aspekto ng gabi nga sila mukuha sa bata. Pero uban nilang langga ha. Pahuwas ako kay di gin magwanta ang kasakit sa akong tiyan. And ayan guys, handungan ninyo no ang part 32 sa ikaw ang gamot, ako ang punuan. But then again, wala pa ko kapamati guys no. Og excited na po ko mamati ani guys kay subaybay po ko ani nga drama. Sana ba to ang last part guys? Salamat sa 106 views sa gahapon na to nga upload guys. 106 views and shout out and greetings to you Dads Vasquez. Thanks Sir Dodong og Radio Vlog sa ikaw ang gamot, ako ang punuan part 31 sa thumbnail nga mulayas jud ko. God bless us all. So muna akong gi-thumbnail gahapon guys no, mulayas jud ko. Linya na ni Kael no. Namatod pa niya guys kung dagmalan niya ang iyang niyaya Easter yang love pinalangga nga yaya Easter no, mulayas jud siya. But since nga nagkabalik sila Carla guys no og Sir Ribs, wala naman siya nagkuan, di na siya mandagmal guys tungod kay in love ang usa ka tawo. So motuo mo guys nga pag in love ang isa ka tawo no, makuan yun siya kanang mabuutan yun no? Mag-good mood yun ang tao nga in love guys. Totoo ba mo ana? Totoo na lang guys. Pero tinao mo tuom yun ko ana guys no, pabor yun ko ana no, nga pag in love ang usa ka tao, pag in love ang usa ka tao no, maayog yun ang iyahang mood. Sa mga kong pananaw. So, ako na paminahon. One is perfect. Pulos to masayo. Nahitabo lang yan, ginuwaan ka sa imong mga mata. Forget it. Dali na. Aron makita na nga akong gidrawing. Come on. Nana, kita lang gyud magbarkada ha. Kay kung walay mo si Mang, makasabot naman ta. O, lihay ta sa uban din sa school nga way ayo, aron di ta mapagan. Sikihan bayat tagpahinamdom ni nanay nga dili kita magbinuang sa tong pag-eskwela tong Benji. Bitaw, mo sa naisulti permisa kong Lola, Mami o Daddy. Gusto nila nga magtarong di kong school. Kaya di sila gusto nga maiwit ko sa uban. Unsa dayo mo ko ano ni college kay? Gusto ko magdoktor. Nga, gusto sa ko mag-abogado. Hala, no? Sita, maayo ka. Pero, Nagana ba sa pangandoy ni Benji guys? Doktor o abogada. Doktor o abogado. Iya gorong idol guys no, ang atong pinalangga og kanhe Doktora Lourdes Libres Rosaroso. Sa tanan sa akong nahibaw-an guys no, sukad na sukad wala jud koy nahibaw ang laing tao no nga doktor na ug abogada pa. Siya lang jud guys no. Si Doktora Lourdes Libres Rosaroso. Kamo guys na ba mo nailhan nga doktor na abogado pa. Di ba wala? So
So grabe kataas sa panahon guys no nga eskwelahan nila. Nga naas la sa eskwelahan. Kay ang doktor ilan nakatuoy guys? 6 years. Ug ang abogado 8 years. Bot mao ba na? Basta ang sigurado is dugay kayo na siya guys no apay mga board exam, bar exam. Parehas sa di mo gusto si Benji, mag-lawyer, kay iyang tabangan ang mga gidaog-daog nga mga pupri. No, Priya dami ni Migo Benji. Mama na akong gusto kay tuoy kayo mga pobre kung pirmi lang daog-daogon sa mga datoy. Oh, ikaw Toms, at sa maday mong kwaon, inigkabig ni mo. Magpulis ko, kay hotdon gid lang kog dakop ang maluyupay og shabu. Nahimaot ko guys. Ang dakpon rin niya, manuyupay og shabu. Ang mamaligay ay og shabu. Hindi pwede niya dakpon. Manuyupay rali ay. No, wala may manuyupay yun guys no kung walay mamaligya ay mo nang. I think ang unahon yun no, ang dakop ang mamaligya ay. Kay unsa pa may lang siyo kung way na maligya. Diba guys? Pero parihara man na sila eh. Kung may mamaligya ay kung way mamalitay, mo nang parihara yun na sila guys. Maligya ay kit og shabu. Suga ni mo sa? Di ka madlog? Di, yun. Hala, Time na. time na! Yes, dalita! Gusto? Pareho sa ning dapit nga imong napili nga mo itukuran sa gidamgo nimong kananan. Love ka na ko ang dapit. Then, comes this design sa gusto nimong tukuran nga kananan. I really love it. Wow, nanagyud sila yung lugar guys no nga tukuron. Kung kaniadto plano lamang no pero karon kung kaniadto drawing lang guys pero karon aduna nagyud katuman. Yan gipaw na akong suga guys series kay dugang lang sa kurente. So magmalampuson gaha sila guys sa ilahang negosyo. Kung nakuan guys no nga si Nemia usa na siya ka successful nga dealer sa isda. O gani daghan na siya gisuplayan no. Blastar ko guys sa akong microphone kay ilain mo ko ganina nagkanta-kanta ko. Ayan. So balik na ta sa drama. Yan, sama sa atong nadunggan guys, no? Simple but elegant. So nagkuha ko sila architect guys no para paghimo sa ilahang business. So inana pala ka big time sa raves guys no, aduna pala ni dakong tigom. Kay nganong nakatukod man siya og inyo na ato nga negosyo. Time now is 4:31. Guys, na-upload na ang drama nga Daghong sa Sapa Part 3. Og nakita po na po no nga overwhelming po kayo ang inyong suportaan nga drama guys. Mo nang daghang salamat jud no. Ngunit ana na-inspire jud ko guys no nga mag-upload og drama kada adlaw. So mao na to guys, dali na magtapos ang atong ano reaction video. Kung niabot ka up to this part, thank you so much. Og I hope no nga wala ninyo gilaktawan ang mga ads nga manggawas diri no. Panoorin po ninyo itong video mga idol. Isip suporta sa atong channel. Tinalian ka ng bibig tapos lagyan ng make up. Grabe ng idea ni ate. Shout out
sa mga babaeng mahilig sa makeup, pwede po ninyong gayahin ang idea ni Ate. Grabe, ang galing ng diskarte niya, no? Panoorin po ninyo itong video, mga idol. Kahit anong trip ang ginawa ni Ate, tinalian niya ka ng bibig, tapos bigyan ng makeup. Grabe ng idea ni Ate. Shout out sa mga babaeng mahilig sa makeup, pwede po ninyong gayahin ang idea ni Ate. Grabe, ang galing ng diskarte niya, no? Panoorin. Naibuhat ko guys sa iyang technique. Para lang yun ba na ma-content. Tingnan, mapansin yun siya. Ito ay katawanan magod kaayo. The best. Si John Lloyd Cross is 1974 pala siya na tao guys. So kung 1974 at ilan na may edad ni John Lloyd karon? Mag 50 na pala ni si John Lloyd or 51 na. Di confirm na to bisa. 1983 lang kuan lang siya, 42 years old. Grabe yun. Pero sayang kayang kasikatan ni kuan guys no, ni John Lloyd nawala na. Grabe siya awards guys. Ang nominations 36 niya, 81 ang wins. Grabe pagkadaghan, multi-awarded yun mo si John Lloyd Cruz.